Mga apo, magbilin yung kukutoban ng kalimutan ng mga apo. Ay, pag inaanalo, babi ka pobre kita. Lo, pag mamatay ka, lo, wala na ba taon may kwarta para slungunin mo, lo? Bitaw lo. Huwag may kwarta, pero na may kwarta lo, 200 ra lo. Pero na may lungon tag 200 lo, pero amin na tayo lagi magkapyot. Kawa ba yan, may batasan apo haka. Kapag ko mamatay, lungon na imong gisgutan. Ay di, manggudlo. Advance lang gud mi. Kiba ka mami nga kay Matthew ni gud ka. Pag ganay namatay, excited po ni mo eh. Sa'yo pa rin. Kauwi po di mo muhilak, ay muram ka na matyag iring. Mga apo, doon ako ikabili ninyo sa dili pa ko mamatay. Kabili? Kabilin? Unsa manalo? Kabilin lo. Asa man nimo gibutang lo? Tuwa dito sa kabinet apo, kuha lang ninyo. Ha? Sa kabinet? Kasi sa paong dito ha? Yan, kabinet. Oh, sa kabinet. Riyan po na niya. Hakim na eh. Kamo na lang magbahin-bahin ato mga apo sa inyong mga magsuon. Tarong nga tao ninyong bahin. Maangay. Ayaw pag inaanalo, kailangan kayo na po. Hindi may katawat, no? Dito ka mamatay! Brother! Ang kabilin sa tululo ba? Mapam ni stress yun? Babae! Kawagin yung mga batasan, oy. Namatay na ganyan atong lolo, nalipay manuon mo. Kabugo, ganyan mo eh. Kukuha pa siya namatay, ha? Di niya ihatag iyang kabilin ang kining map of treasures. Wag yun. Mugit, bitaw. Buguag yun mo eh. Mau ba? Ang mana po namatay, tidak, gabaan. Kaysa ha. Ato na yung sabutan. Ato tas gawas na. Ato ta mag-istorya. Sige. Sikorsky! Sandali, Mark! Bi. Magbasa, saraguna. Kuan. Bitay kalibasa eh. Kasayon, Rono? Ka lang. Maps of Doro the Explorers. Dito na. Oh, gitu no? Nata. Saragot. At naglaruon? Yes! Hindi bitaw wala sa Jihis to ah. Wa ko pamahaw. Mukhaon sa kunya. Pag-una lang mo to, ha? Daw gamit hay balik nimo. Di rin ba ito kita? Nay baka. Bro, parang maogay din ba? Ay, tay saragot. Ay, saragot ako daan eh, kaning lubi ha. Muli ko tas too. Diha na bita. Disilia taswa. O sige lagot ha. Sige. Ay, saragot. Pagkahuman sa lubi, liko tas wala. Liko. Liko kita. Ay, sa. Nga pa'y lubi. O, liko na tas wala. Sula ba? Sula. Ito lagi ni. Anawat. Ready ay. Kali. Ang nakaingon sa mapa basta na ay mangga, liko tas wala. Ay sargot. Di ka ta maglibog di daghan ba kini mangga. Mao lagi ning manggaha lagi sig kuan. Ay trupita. Mangga naman ni. Mao ni diri. At magbalik mo tas agya ni oy. Agri man to no. Awag kay klaro ni mi ako na pud bi. Klaro gid. Magtanaw na ni bi. Samang kawam kay klaro eh. Ay nabali di ay.
Kabalin ako. Dito. Diri na po kami. Ay, ako na lagi. Kay ikaw ganina, gibalik-balik ito sa agi. Kani kay ako may kamao mo basa aning mapa. Pag dito, lagutan ni. Sure ka? Klaro na. Kasa. Ang ingon diri sa mapa. Nay bundok ni. Kani. Dayon. Tuyok tagkatulo. Dayon diretso. Tuyok. Ipir. Ha. Uy, balik hindi pwede na. Masuhong tana ba? Sana. Duha to. Duha pa to, oy. Kani lulo mga mungong kita ni. Nawa kabuang ninyo, nalipong nako. Tulo na. Tulo. Diretso ta. Ini bermao na ni. Kani lubiya. Kini. Ang kasulatan po diri. Mutuyok tagkatulo. Kaman, diretso. Taysa ragod diri mo taga dinagod. Diri bitaw tag ganina pero wa man ta ng ritual, diretso ra man tag agi. Nasaag ta. Nasaag ta. Tulo. Tuyok. Ari pila. Tulo. Tabi. Taysa god. Diri mo taga dinagod. Mo dinhi. Oo, diri taga dinagod diri oo. Desa mura mag gimino ta ani. Gimino mo tahay labig atong baliho to kanina. May ka na. Ay lagi ni tawan. O kaning inani. Di na kita masaag. Padahan masaag. Diri mo na ni. Ang gingon diri sa mapa. 50 steps. Maabot na ta na dia ang treasure hunt ng ingon ni Lulog. 50 steps? Oh, Asa oh. tagi? Diri. Rumo ni. Kay ni anak diri. Taysa maghihap ta. Sige. 1 2 3 go. 1, 2, 3. 24, 25. So, nawa. 34 agad. Nalimot na lang pila naman to. 30 ambot 34. 34. Di pa pwede malapas ug makuwang ni Dre. Bay tagi. Bay tagi. Atay pin. 5, 4, 3, 2, 1. Okay na naman, balik naman eh. Ay napaglamba-lamba, danghag rin kag now. Okay, ihap na po tag 50 steps na po. Sige. Sige. 1 2 3 go. 1, 2, 3, 6, 47, 48, 49, 50. Kini mo na ni. Taysa ragod mo balik mo sa agi. Sure eh. Buangan ni mo eh. Ambe ragod. Ugo ninyo eh. Siguro po kay Bapod. Bawal ka. Gas. Sige asa mo ta. Murmao ning daan na siguro patong diretso. Bitaw. Sige klaro ni mo. Klaro Ako naman. be. Nanasag ka ha? Diretso. Bisig masaag. 45, 46, 49, 80, 48. Ani. Nana po'y lobe. Binasan. Liko tas wala. Tay saragot. Halabig magpatuon na po siguro ta kay wagin tay naraban ni daan diri oh. O atong baliho ni siya to og yun. Tabao lagi ni. To ta. Ini. Mapa eh. Ay! Murag sa mapa. Pero damo tayo bustot, bro. Magbaon niya. Taysa ragod. Sa mapa nato buslot. Oh, buslot ka ni. Uy. Oy, Nagunsama ka diha oy. ano na makadiha? Una re. Sumuguna-una day karon. Ikaw ba muram kag diigsuon? Una-una ka diha kami dito nakasagsaag pa. Kamu, makabugo, gini nyo mangita. Eh, baby mga papi. Kung sa klaro, ano blind mo? Oh, buslot mauni siya. Kung sa mataon mo, oy. Di bitaw ang berga. Ang gingon sa mapa, ha? Na, nakuha bitaw kong balik ninyo mga brother. Hindi ko kasaka bitaw mga brother. Ay, ba? Biamber ko din ang mapa niya. Nay na kay magisi. Oh? Kiniunsa man ni? Ha? Unsa man ni? Oh. Naunsa mata mo? Oh. Mauna ni diri. Pangayo ah. Okba. Oh. Wa kay uyab. Ang meaning ani nara sa bulsa ni lolo. Sus pastilan. Bugua gyud ninyo. Kanina ra nang mapahan niyo. Sana man taon mo. Sus. Oh.
Bulsa, oh. Oo, naras yung bulsa ko. Klaro. Lo, as patay diha, lo. Samtaw, kaway gini mo klaro, lo, eh. Uy, lo. Samtaw. Uy, ka. Ako kota. No. Eh, chiki ko na. Chiki mo gini. Ang sabi kay Ay, pagisin ha. Relax mo diha, ay. Basa-basa na yung dali. Kupting mapa. Sa mga eh? Listahan sa Utang. Sa utang mo nila. supi o sa kalibo. Maria, 2,000. Ima, 5,000. Sa kape, 3,000. Sophia, 10,000. Silang natanan mo. Nagdugay sa itong problema, bro. Tasan. Nya, unsa may kabili ni Lolo? Kaning kabili ni Lolo, brother. Murag para sa imuha gini. Kaya ikaw may kinamanghuran. Imuhalan na. Pilangga ka na mo. Chiki. Patakuha ra gid eh. Uli, lakaw na mo dito, nabuwang. Uy, di ko pabahay na, uy. Kana siya, brother. Para gina sa imuha. Para na sa imuha. Di ka bilin yun na ni Lolo para sa imuha. Mao gid. Kay pinangga mo juga na mo gud. Kita unyar na ablihi o giglakaw na mo ha. Ha? Unyar na ablihi. Relax. Naon na lang ya. Brother. Sige. Relax na kadiya. Imuha tanan. Iskini, masulo na gid nako ni. Chiki. Uy, biskot. Listahan man sa utang. Uy, mga animal. Take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie smokes for mayor, the rap slayer, the hooker layer.